Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Uzamis. Sa ngalan sa atong talahron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwa Didi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian sa lokal nga simbahan sa Uzamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong pagpamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Sabado, Agosto 10, 2024. Ug karong adlaw gisaulog sa tibuok simbahan ang memorial o kapistahan sa usa ka diakono nga nahimong santo, si San Lorenzo nga diakono. Unya kini siya nga santo katawanan kayo ay medyo kanang may pagkaning comedy ang hitabo diya sa iyang kay martir man siya. So medyo may pagka-comedy ang iyaang martyrdom. Ngano? Tungod kay kadtong ang emperor sa Roman Empire kay si Valerian, iya magipanglutos ang tanang Kristiyano. Unya kini si San Lorenzo, ang obispo atong ang Santo Papa niya atong panahona, si Santo Papa Sixtus II, the Pope Sixtus II, siya man ang Santo Papa niya atong panahona. Nya kini si San Lorenzo usa ni siya sa pito ka mga diakono sa Roma. Unya si San Lorenzo mao ni siya in charge or siya mo'y kaning property custodian sa kaning simbahan sa Roma. Unya gipanglutos ni Emperor Valeriano ang simbahang Katoliko Romano. Unya kining gilutos ang kaning simbahan. Unya karon kay gumikan siya man ang kaning in charge, unya giingnan siya sa kaning prefect sa kaning Roman Empire nitong panahon nga sulod nga i-intrigo ngadto kaniya ang treasure sa simbahan. Unya ning hangyo si San Lorenzo, ingon siya nga tagay kog tulo ka adlaw. Unya after that akong ihatag kanimo o intrigo ko kanimo ang treasure sa simbahan. Unya after before niya adto ipanghatag na ni San Lorenzo ang katigayunan sa simbahan ngadto sa mga pobre. Busa sa ikatulo ka adlaw, no, ning balik ang kaning Roman prefect, unya iyang gipangutana si San Lorenzo sanglit ning promise man si San Lorenzo nga after 3 days iya mang ihatag ang katigayunan sa kaning simbahan. Unya after 3 days ang gi-entrego o ang gidala ni San Lorenzo mao ang mga pobre, ang mga buta, ang mga bakul, ang mga kimpang, ang mga pobre sa simbahan. Uyang giingnan ang kaning Roman prefect nga mao kini ang treasures of the church. Ingon siya, the poor are the treasures of the church. O gumikan sa response ni San Lorenzo, nga suko kayo ang Roman prefect, o gi-order nga lutuson si San Lorenzo, i-martir si San Lorenzo, i-persecute si San Lorenzo, pinaagi dia sa pagsugbak kaniya. Unya, sama sa kung gingong kagrina, nga medyo may pagka-comedy, tungod kay samtang gisugba na si San Lorenzo, siya mismo ang iingon saya sa mga naglutos kaninya, oops, kaning luto na ang ako ang likod, ibalin ako ninyo. Imagine, no? Gisugba siya, na diya sa iyang pagsugba kaniya, diya sa pag-persecute kaniya, siya pa mismo ang niingon nga, naluto na ang akong likod, ibalin ako ninyo. May pagka-comedy, tungod kay medyo katawanan kay siyang istorya, pero nagpakita ka nato sa kalawom sa pagtuo ni San Lorenzo, nga tilawala sa persecution nga iyang nahiaguman diya sa kaning pagtindog niya sa pagtuo. Siya nakaingon sa iyang mga persecutors, ibalin ako ninyo tungod kay ako ang likod naluto na. Sato pa di ay sa pag-persecute kaniya, wala siya nagantos, wala siya nakabati og sakit, gumikan sa dakong gugma sa Ginoo. Mao na ang santos nga atong gisaulog karong adlaw, si San Lorenzo, usa ka diakono, unya usa siya ka martir sa atong simbahan panahon sa Roman Emperor nga si Valeriano ug ang Santo Papa si Pope Sixtus II. Gani prior sa pag-persecute o kaning prior sa martyrdom ni San Lorenzo, kining Santo Papa si Pope Sixtus gimartir kay niadtong panahon na grabe karampant kaning persecution nga nasinati sa mga miyembro sa atong simbahan. Usa ka challenge sa tuwa nga kita pud unta mubarug sa atong pagtuo. Kita unta atong utang kaning awaton ang ehemplo
nga gipangita sa mga martir, sa mga santo sa simbahan, nga taliwala sa kalisod, taliwala sa hulgas kinabuhi, taliwala sa ilang nahiaguman nga persecution, sila wala nagmakuli nga ihatag ang ilang kinabuhi alang sa pagtuo. Busa, viva San Lorenzo Diacono, usa ka martir, usa ka santos nga angay natong sundon ang iyang mga ehemplo sa atong kinabuhi. Ngaigsoon ko diha ni Kristo sa dili pa kumumupadayon o muhatag sa pagmamalandong karong adlaw, buot una akong mupasalamat, no, salamat gid kaayo sa tanan nga nagampo alang ang kaning kalihukan nga gipahigayon kaghapon katubi taong consultation and orientation sa matag team sa diocese, no, sa Ecclesiastical Province of Ozamis nga gi-compose sa Diocese sa Dipolog, Archdiocese sa Ozamis, Diocese sa Pagadian, unya Diocese sa Iligan, unya Prelature sa Marawi. So adunay mga 3 or 4 nga mga representatives gikan ining 5 ka diocese ning anhi sila sa Archbishop's Residence dinhi sa Dakbayan sa Ozamis alang sa consultation nga gihatag sa CBCP UST Research Team. So naghatag sila kaning orientation alang sa mahitabo nga survey pahinungod pod o subay gihapon sa duso sa atong simbahan ang kaning the Synodal Church, no, ang duso sa atong simbahan karon uban sa pangulo sa sumusunod ni Pedro, ang Santo Papa sa Roma, nga karon ang kasamtangang Santo Papa sa Roma si Pope Francis. Muna kasalamat kayo sa inyong mga pag-ampo tungod kay nahimo gayong magmalampuson ang among gihimo nga kalihukan kagahapon. Usbon ko daghan kayong salamat sa inyong mga pag-ampo kay gumikan sa inyong pag-ampo inubanan sa grasya sa Ginoo ug sa pagmaningkamot sa matag partisipante sa maong orientation, kini nahimo gayong magmalampuson, nahimong malampuson ang maong kalihukan. Busa daghan gyud kayong salamat sa inyong mga pag-ampo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ang atong ebanghelyo karong adlaw nining kapistahan ni San Lorenzo usa ka diakono ug usa ka martir kinutlo gikan diha sa ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas gawas kon kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi nining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglang musunod kanako, aron kun hain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasdungog kaniya, nga mag-alagad kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, nining kapistahan ni San Lorenzo, diakono ug martir, ang atong ebanghelyo gikutlo gikan sa ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 12, versikulo 24 hangtod sa 26. Di naghisgot ang atong Ginoo, naghatag siya og kanibitawng naghatag sa usa ka imahen nga susama sa usa ka kaning lugas nga trigo. Kung dili kini siya itanom ni mamatay, dili kini siya maghatag og mas daghan pang lugas sa trigo. Unya kini gigamit nga imahe ni Kristo aron iya ang ipunting ang maong pagtulunan nga ang mga gusto nga mosunod kaniya mahimo pud nga ang kinabuhi sa mga gustong musunod ng Kristo, so sama po sa usa ka trigo nga kinahanglan ihalad ang kinabuhi aron nga ang kinabuhi sa uban o aron nga ang gasa sa pagtuo sa uban nga mga tawo, sa uban nga kasing-kasing ngadto sa uban nga mga gustong musunod kang Kristo usab kining gasa sa pagtuo motubo usab diha sa ilang kinabuhi pinaagi sa paghalad sa kaugalingon. Ngini nga to ebanghelyo karon duha ka punto ang gusto kong ipaambit kaninyo. Una, kinibitawang giingon ni Kristo nga, kung ang trigo ipugas sa yuta o mamatay, maghatag og maayong bunga. Unya mga igsoon, nindot kayo ang kinibitawang pagkasulti. Tanawar gud, ang usa ka gamay kayo nga kaning lugas sa trigo,
Mao ni siyang pinakagamay nga kaning lugas, no? Isa sa mga pinakagamay nga lugas nga trigo, usara siya apan kung itanom siya unya mamatay, maghatag siya mas daghan pang lugas. Ya dakan kita makasindati ini, ilabi na ang mga farmers, no? Nakadumdum ko sa una sa bata pa ko elementary, akong papa sa una kay nag-alima man sa kaning pasakan, tulo to kakahon or upat. Unya matagbuntag basta walay klase, kuyugon ko sa akong papa mga dumi sa basakan, no? Among sapsapan ng mga agianan, unya magsabwag mig abono. Unya kana bitong panahon nga kanabitong itanom na ang kaning binhi, no? Gamay kayo nga binhi. Apan pinaagi ang gamay nga binhi, daghan kayong mga kaning mutubo. Unya pinaagi ni gamay kayo nga binhi sa kaning humay. Adunay daghan kayong mga uhay, unya sa matag uhay, aduna po'y daghan kayo nga mga binhi. Kini bitaw nga igsoon, kining imahen nga itong gigamit karon, kining imahen nga gigamit sa itong Ginoo karon, nga ang trigo, ilubong sa yuta, mamatay, unya maghatag og daghan kayong bunga. Kini biya nagpahinumdum pod kanato sa kaning birtud sa humility. Kaning virtud sa pagka-papaubsanon. Tanawar gud ang trigo na ipaubos. Unya dili lang papaubos, itanom pagyud ilalom sa yuta. Unya dili lang sa itanom ilalom sa yuta, siya pagyud mamatay. Kinahanglan o siya nagpahinumdum kanato sa virtud sa pagka-mapaubsanon. Kaya ang virtud sa pagka-mapaubsanon, mura man pod siya og we are dying to ourselves. At bitong we are dying to ourselves, kana bitong ang atong pagkagarbo, kinahanglan nga mawala siya, unya ato ipatigbabaw ang atong pagkamapaubsanon aron nga kita susama sa trigo nga ilubong og mamatay, maghatag og kaning maayong bunga diha sa katilingban. Muna nga mga igsuon, bisan pa og bisag pag-unsa kataas ang atong naabot sa atong kinabuhi, bisan pa o kita ang pinaka-bright sa atong katilingban, bisan pa sa daghan natong nakabot or sa daghan natong mga possessions, achievements diha sa kinabuhi bitaw, kung kita dili mapaubsanon, dili kita makahatag og maayong bunga. Usbon ko mga igsuon, even if we have so many possessions, even if we are the most intelligent person in our society, unless we are humble, unless we possess or we practice the virtue of humility, we cannot give good fruit. Walang importante kayo ang pagkamapaobsanon nato diya sa katilingban. Tanawar ko na, kung usa ka leader diya sa kapilya nga garbuso kaayo, kung usa ka leader diya sa barangay nga garbuso kaayo, kung usa ka leader diya sa kaning municipality or usa ka kaning syudad o diya sa dakbayan o diya man gani sa simbahan, kung kini nga leader, kung kini nga pangulo garbuso nga dili mapaobsanon, dili gini maghatag og maayong bunga. Dili gini sa maghatag og maayong panigingnan diha sa katilingban. Kay ang tawong garbuso, pipila ra gyud ang amigo. Ang tawong garbuso, gamay ra gyud sa og tinuod nga amigo. Unya ang tawong garbuso, dili siya kana bitawng tinuod nga anak sa gingharian sa langit. Busa mga igsuon, kining giingon dinhi sa ebanghelyo, nagawas ko ng trigo, ilubong. Natit, muniyuta, muni ang trigo, ilubong ang trigo, mamatay, dili siya makahatag og maayong bunga. Munang kinahanglan ang trigo, itanom, ilalom sa yuta. Mamatay, aron nga siya makahatag og maayong bunga. Nagpahinumdom ka nato sa virtud, sa pagka-mapaubsanon. Usbon ko mga igsuon, ang tawong garbuso diha sa katilingban, ang Kristiyano nga garbuso, ang Katoliko nga garbuso, dili gayud siya tinuod nga anak sa Dios. Kay susama nga si Kristo, ang atong Ginoo nagpaubos. Susama nga ang atong Ginoo gigakus ang kanibitang human nature nato. Susama nga ang atong Ginoo nagpaubos sa iyang kaugalingon.
Kita usab kinahanglan nga magpaubos isip mga sumusunod ni Kristo, isip mga anak sa Dios. Kay kung kita garbuso, dili gyud ta matawag nga tinuod nga anak sa Dios. Ikaduhang punto mga igsuon, kining giingon ni Kristo sa atong ebanghelyo nga ang mag-alagad kanako kinahanglang musunod kanako. Kini day nagpadumdum kanato mga igsuon nga ang alagad ni Kristo adiser siya mga lagad, kinahanglan siyang una nga mahimong sumusunod. Before we can serve the community, before we can be servants of the community, before ta mahimong servants diya sa simbahan, kinahanglan ta una nga mahimong sumusunod ni Kristo. Ngano man, kay diya sa atong pagpangalagad, ang atong gialagaran ang Ginoo man. Unya diya po sa atong pagpangalagad, ang atong gipadayag, mao man ang pagtulunan ni Kristo, mao man ang pagtulunan sa atong Ginoo. Unya, kung dili ta sumusunod ni Kristo, kung wala ta nagpuyo diya sa mga balaod ni Kristo, kung wala ta nagtuman diya sa kaning mga sugo sa Ginoo, unsa man nato pagpangalagad? Ang tawo nga wala nagsunod kang Kristo, ang tawo nga wala nagpuyo sa pulong sa Ginoo, unya kung siya mga lagad, wala gid sa tinuod nga nangalagad sa katawhan. Kay kung ang tawo nga wala nagtuman sa pulong sa Ginoo, unya kung siya nangalagad, ang iyang gialagaran dili ang Ginoo. Ang iyang gialagaran iyang kaugalingon. Tungod kay ang iyang gisunod iyang kaugalingon. Muna nakaingon ko kaganina katong first point about sa kaning humility, no? Nga kinahanglan kita magpaubos. Kinahanglan ta magpaubos kay kung kita garbuso, ang atong gialagaran dili ang simbahan. Kung kita garbuso, ang atong gialagaran dili ang katawhan, dili ang komunidad. Kung kita garbuso, ang atong gialagaran atong kaugalingon. Ingon ang atong Ginoo, kung kinsa ka tong gustong mo alagad kanako, musunod gayod kanako. Mao na nga kita nga mga sumusunod ni Kristo. Hadiserta mga lagad, dapat we become followers of Christ first. So sama sa ehemplo sa santo nga atong gisaulo karong adlaw, si San Lorenzo usa ka diakono, siya sumusunod man siya ni Kristo, iya mangipuy-an ang mga pagtulo na ni Kristo, iya manggipalawom ang iyang pagtuo, ug diha sa pagpalawom sa iyang pagtuo nahimo siyang nindot nga ehemplo diha sa katilingban, diha sa paghalad sa iyang kinabuhi daw susama sa usa ka trigo nga gitanom ilalom sa yuta namatay. Siya ang iyang kinabuhi nga gihalad ngadto sa Ginoo, nahimong inspirasyon alang sa tanan, dili lang ni adtong panahon apan hangtod karon nahimong inspirasyon naghatag og kalayo sa atong kinabuhi nga susama nga siya ning halad sa iyang kinabuhi, kita pud usab mohalad sa atong kinabuhi. Sakto ang giingon ni Tertulliano sa ka church fathers, ingon siya, the blood of the martyrs are the seeds of the church. Ang dugo sa mga martir mao'y nahimong liso sa atong simbahan. Ngano? Tungod kay ang panag-ingnan nga gihatag sa mga martir sa atong simbahan, nahimo daw kanang sukaranan aron kita taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga krus nga atong gipas-an sa atong kinabuhi, diya sa atong pagsunod sa atong Ginoo, kita magpabiling lig-on, malaumon, mahigugmaon ug puno sa pagtuo, tungod kay kita naaman tay mga ehemplo nga mao ang mga martir. Unya, nindot kayo pod ang giingon ni San Lorenzo sa dihang siya napadulong lutuson o sa dihang siya nagisugba. Ingon siya nga, pagkat-on tawo nga dili malipayon sa dakong gahom sa Dios, kay kining mga baga nga nagkalayo, naghatag kanako og kahayahay. At tiyan mo na, ang mga baga nga nagkalayo, diin gisugba si San Lorenzo, naghatag noon niya og kahayahay. Ngano? Tungod kay siya, adisera siya ning alagad sa katawhan, una man siyang sumusunod sa atong Ginoo. Busa mga isunindot kayo ni, giingon ni Kristo, ang mag-alagad kanako, kinahanglang musunod gayud kanako. Kay ang peligro, kung kita mag-alagad diya sa simbahan, kung kita mag-alagad diya sa lawas ni Kristo, unya, kung wala ta nagsunod sa atong Ginoo, peligro. Imbis nga mahimo tang magnet of unity,
mahimo noon tang moihinungdan sa pagka bulag-bulag, imbis mahimo tang kanabitawng peacemakers, nahimo noon tang peace breakers, imbis na magpakaylap tag kanabitawng kalinaw, hinuon kita na muguba sa kalinaw kung dili ta, kung sa atong pagpangalagad wala ta nagsunod sa Ginoo. Nga igsuon usbon ko nining atong kasaulugan karon, nining fiesta ni sa ato ang santo si San Lorenzo o sa kadyakono ug martir, nya sa atong ebanghelyo kinutlo sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 12 versikulo 24 hangtod sa 26, kita gipahinumduman una sa virtud sa pagka mapaubsanon tungod kay susama sa usa ka liso nga itanom ilalom sa yuta, unya kinahanglang mamatay, kini pinaagi niini sa maghatag og maayong bunga. Og mao po na ang pagka mapaubsanon, kay kung kita mapaubsanon, maghatag kita og maayong bunga diha sa katilingban. Ikaduha, ingon si Kristo, ang gustong musunod, ang gustong mag-alagad kanako, musunod kanako. Kini nagpadumdum kanato nga kung kita gustong mangalagad diha sa simbahan, kung gusto kita nga atong pagpangalagad maghatag og kaning nindot nga bunga diha sa katilingban, kita kinahanglan nga musunod sa atong Ginoo. Kay ang tawo nga nangalagad nga wala ning sunod sa atong Ginoo, ang iya ang gialagaran dili ang simbahan, ang iya ang gialagaran dili ang katilingban, ang iya ang gialagaran dili ang Ginoo. Kinsa man ang iyang gialagaran? Ang iya ang kaugalingon. Unya, kung ang kaugalingon na gani ang alagaran, dili ta makahatag og maayong bunga, dili ta maka-create og kanabitawng unity sa katilingban, dili ta maka-create pod og kaning kalinaw diha sa katilingban. Ngaigsoon dinhi nalang kukutob nya sa dili pa ko motapos o sa mohatag sa maong bendisyon, ako mo kamong kaning gihangyo ko kamong tanan nga atong iampo ang atong mga seminarista diya sa St. John Paul II College Seminary Sanglit kagahapon kagabi hangtod sa udto sa Domingo. So kagahapon sa gabi unya karong adlaw unya ugma taman sa udto sila man makapahigayon sa ilang tinuig nga retreat, tinuig nga pagpamalandong, pagpalawom sa pagtuo, pagpalawom sa relasyon ngadto sa Ginoo, pinaagi diha sa pagampo og pamalandong aron nga gayud sila sa kanunay ma-purify ang ilang intentions ug aron nga sila ilaging makita ang tawag sa Ginoo nga sila mopuyo sa kinabuhi puhon sa pagkapari. Busa gihangyo ko kamo nga atong iampo ang atuang mga seminarista, ang mga sumusunod nga pari puhon, sanglit ang seminaryo man mao magitawag og the heart of the diocese. Unya gawas sa pagampo, gihangyo pod nako kamong tanan nga atong tabangan ang atong seminaryo, atong tabangan ang St. John Paul II College Seminary nga nahimutang diya sa Bañadero, Ozami City, dool sa kaning parokya o kaning tapad sa parokya sa Santa Teresita de Jesus. Unya pod ang atong major seminary nga mao ang St. Mary's Theologate nga nahimutang diha sa Barangay Gango, dili gyapon sa Dakbayan sa Ozami City. Atong tabangan ang atong mga seminarista, atong tabangan ang atong seminaryo, dili lang pinaagi sa pagampo, although importante gayud ang pagampo, pero atong tabangan pod diha sa kaning financial, no, sa atong financial na pagtabang, kita mo tabang no mohatag tag kaning gamay nga tabang, tungod kay ang gamay nga tabang kung kini tipunon dako na kayo. Nya matod pa ni Cardinal Rosales, ingon siya nga bisag unsa kagamay sa imong gipaambit, kung kini kinasing-kasing magdala gayud nimo didto sa langit. Busag gihangi ko kamo nga atong tabangan ang atong seminary. Pwede ta moadto dito sa seminary, unya mohatag tagamay nga kaning donation. Kung dako mas maayo, kung gamay wala problema. Kay kung kana kinasing-kasing magdala ginato ngadto sa langit. Mohatag ta dito kan donation, nga mangayo tag resibo aron sa pagmatuod nga kita ning hatag og maong kaning donation. Unya for the record purpose na po na. So usbon ko atong iampo ang atong mga seminarista
diya sa Banadero ang atong mga college seminarians nga magpahigayon sa nga nagapahigayon sa ilang retreat sugod kagahapon mahuman ugmang adlaw Domingo no sa may udto. Mga igsuon, ang pulong sa Ginoo kinahanglan gyud nga pamalandungan dalon sa pagampo ug angay gayud nga puy-an kay bulahan ang tawo nga naningkamot nga mupuyo sa pulong ni Jesus sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa ting bunga siya mohatag og maayong bunga uban sa pangama sa atong mahal nga inahan nga atong gitawag nga mga misamisnon nga berhen sa kuta. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan. Que Dios les siempre bendiga.